Sige, maayong gabi sa tanan. Bibilang! Sige, so dirita karon sa atong Bible story. So, ang uluhan sa atong Bible story, ang pagka-Dios ni Jesus. So, atong tanawon, kung kinsa si Jesus sumala sa Bible sa wala pa siya magpakatao. Tinuod ba nga siya Dios? Unsay kasulti sa Biblia, mahitungod kaniya. So, ato kining tanawon, kung unsay gisulti sa Bible. Akong basahon ang Filipos 2:5 hangtod sa 6. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, angay ninyong batunan ang una-una nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. So dinhi sa akong gibasa, ingon sa Bible nga si Jesus usa siya ka Dios. Ingon sa Bible, ingon sa verse 6, ingon pa siya, bisan siya Dios. So si Jesus usa siya ka Dios. So gapasabot ni nga si Jesus parihas sa Dios. Kung unsa ang Dios, mao pod si Jesus. Ang pulong Dios nagpasabot ni nga siya ang pinakalabaw sa tanan ug walay pariha niya. Sa Juan 1:1, kinsa si Jesus dire sa John 1:1. Ingon ang pulong sa Ginoo, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Ingon dayon sa verse 14, ug ang pulong nahimong tao ug migpuyo uban kanamo, puno sa grasya ug kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat, ingon nga bugtong anak sa amahan. So ingon diri sa John 1:1, si Jesus gitawag siya nga pulong, kauban sa Dios ug Dios pod siya. So mo na nga dinhi sa atong gibasa, si Jesus usa siya ka Dios. So ingon pa, sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, naa na si Jesus, naa na siya bisan wala pa'y nabuhat nga bisan unsa dinhi sa kalibutan. So buot ipasabot nga nabuhi na siya bisan wala pa'y mga butang nga nabuhat. So buhi na siya daan. So gapakita ni nga si Jesus nabuhi na siya sa wala pa'y mga butang nga dinhi sa kalibutan. So wala siya magkinahanglan og bisan unsa aron siya mabuhi, kundili nabuhi na siya daan bisan wala pa'y mga butang. So si Jesus uban permi sa Dios. So gapasabot ni nga si Jesus aduna siya relasyon sa Dios Amahan nga walay katapusan. So permi siya gauban. Permi sila gauban sa Dios sa walay katapusan. Mao na si Jesus. Si Jesus usa siya ka Dios. Gapasabot ni nga ang tibuok nga pagka-Dios sa Dios anaa kang Kristo Jesus. Mo nang ingon sa Colosas 2:9. Akong basahon. Colosas 2:9 ingon sa Bible. Ang tibuok nga pagka-Dios sa Dios naa kay Ginoong Hesukristo. Colosas 2:9. Kay ang tibuok nga pagka-Dios anaa kang Kristo sa iyang pagkatawhanon. So sa diha nga natawo siya, wala mawala ang iyang pagka-Dios kundili naa gihapon. So si Kristo Jesus nakaangkon og tibuok tanan kinaiya ug pagka-Dios sa Dios. So si Jesus sa diha nga natawo siya diri sa kalibutan, tinuod gayud siya nga tao ug tinuod pud siya nga Dios. Mo nang gitawag sa Bible nga God man, tinuod nga Dios ug tinuod pud siya nga tao. So ingon sa Filipos ganina ang atong gibasa sa Filipos 2:6, ingon pa niya, bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. So dili lang si Jesus Dios, kundili tupong pod siya sa Dios. So gapasabot ning nga pariha gayud sila sa Dios ug kanunay niya giangkon
nga siya parihas or sama sa Dios. Mo nang iyang giingon sa Juan. Juan kapitulo 5 bersikulo 17. Tanaw nato ang pulong sa Ginoo kun unsa iyang gisulti mahitungod sa pagkatupong ni Jesus sa Dios ingon sa Pilipos. Juan 5 17-18 ingon pa sa pulong sa Ginoo. Busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon. Busa ako nagbuhat usab. Tungod niini, misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng ipapahulay, kundili miingon gayud siya nga ang Dios iyang amahan ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. O mo nang sama or tupong mo nang iyang giingon mo na nga gapatyon siya sa mga Hudiyo. Naminaw ka Dodong? Mo nang gapatyon siya sa mga Hudiyo kay ngano man gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Mo nang ingon pa niya iyang amahan ang Dios. So ato pag yung basahon sa Juan 10:33. Juan 10:33. Naminaw ka sa siya? Ingon ang pulong sa Ginoo, ang mga tao mitubag, dili ka namo batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundili tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang apan nagpakadiyos ka. Mauna nga gabatuon nila si Jesus kanya naman gitawag niya ang kaugalingon nga tupong sa Dios. Si Jesus mitubag, nasulat sa inyong kaugalingong balaod nga ang Dios miingon, mga Dios kamo, kung sila nga gihatagan sa Dios sa iyang mensahe, gitawag sa Dios nga mga Dios, ug ang kasulatan dili man gyud masayop, nganong moingon man kamo nga ako nga gipili sa amahan ug gipadalangan sa kalibutan, nagpasipala sa Dios sa akong pag-ingon nga ako mao ang anak sa Dios. Busa ayaw kamo pagtuo kanako kun wala ako magbuhat sa mga buhat sa akong amahan, apan kung nagbuhat ako niining mga butanga, tuuhin ninyo nga akong mga buhat bisag dili kamo motuo kanako. Aron mahibalok kamo nga ang amahan ania kanako ug ako anaa sa amahan. Mo nang ingon niya tupong sila sa Dios, parihas gyud sila sa Dios. Dayon unsa pa gyud? Si Jesus dili lang siya gitawag nga Dios or usa siya ka Dios, tupong sila sa Dios, kundili gitawag pud siya nga anak sa Dios. Ang pulong anak sa Dios gapasabot niya kaliwat, parihas si Jesus sa Dios. Mo nang ingon sa Bible sa Matthew 3:17. O basahon pag yun ako ang Matthew 3:17. Naminaw ka sa siya? Dodong, naminaw ka? Unsa kuno si Jesus? Namalawas. Ha? Kanang tupong sa Diyos. Unsa pag yun? Anak sa Diyos. O anak sa Dios. O Dios pod siya. O Diyan, Matthew 3:17, ingon sa pulong sa Ginoo, ug unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nikalipay kanako pag-ayo. Sa siya, ang sumana, naminaw ka? Ibutang ng baso ka. Mao ni ang human pagbautismo kang Jesus, ingon sa Dios Amahan, mao kini ang pinangga kong anak nga nakalipay pag-ayo kang sa Dios Amahan. So mao na si Jesus usa siya ka Dios, ug tupong siya sa Dios, ug anak siya sa Dios. So sa number 4 si Jesus usa siya ka magbubuhat. Mao nang ingon sa Genesis
Genesis 1:1. Ingon pa sa Genesis 1:1 oh. In the beginning, God created the heavens and the earth. Oh, so mo na siya ang magbubuhat. So makita nato diri nga ang kalibutan gibuhat sa Dios gikan sa wala. Ug tungod kay magbubuhat man siya sa tanang butang, nabuhi siya gikan sa wala. Oh, but ipasabot nga bisag walay mga butang, mabuhi ang Dios. Ug tungod kay magbubuhat man siya sa tanang mga butang, mabuhi siya gikan sa wala. Wala siya kinahanglan og bisan unsang mga butang aron mabuhi. So ang source sa tanan nga atong makita ug bisan ang dili man nato makita mao ang Dios nga nagbuhat sa tanang butang mo na si Jesus. So walay katapusan. Magbubuhat siya gawas sa Dios, no? So mo na nga usa siya ka magbubuhat. Gibuhat niya ang langit ug ang yuta. So tanan nga makita nato sa langit, tanan nga makita nato sa yuta bisan dili nato makitan, gibuhat na ni Jesus. So dinhi makita nato atong gitun-an nga si Jesus tupong siya sa Dios. Usa siya ka Dios, usa siya ka anak sa Dios, ug usa pud siya ka magbubuhat. Kun wala si Jesus, dili gyud ta mabuhi kay siya ang source sa tanan nga atong gikinahanglan bisan ang atong kinabuhi. Busa ang atong himuon, ato siyang pasalamatan, ato siyang sundon, ato siyang simbahon. Kay kung dili pinaagi kaniya, dili ta mabuhi hangtod karon. Ug wala gyud taon tay nabuhi. So mo na nga atong himuon, ato siyang pasalamatan, ato siyang simbahon, ato siyang sundon sa atong kinabuhi. So naminaw ka dodong? Unsa atong himuon kang Jesus? Simbahon. Unsa pagyod? Pasalamat. Unsa pagyod? Ato siyang sundon kay kun wala siya, dili gyud ta mabuhi. No? Una na siya sa langit, una natay kinabuhi. No, bisan naa siya sa langit, makit-an ta niya kabalo siya sa atong gibuhat. Kaya nga naman, usa siya ka Dios, pareha siya sa Dios, ug anak siya sa Dios. So diara ta kutob sa atong Bible story karon nga gabi. So susunod nato nga pagtuon atong tun-an, no? Gipahibalo sa Dios ang pagpakatao ni Jesus. So kining atong gitun-an sa wala pa siya tao. So atong tun-an giunsa pagpahibalo sa Dios ang pagpakatao ni Jesus, nahimo siyang tao pareha sa atoa. So sa mao na sunod nato nga tun-an sa sunod nga higayon. So diha na ta sa atong anang pag-ampo, ugma na ta magkanta. Sige. Tiyo na ta. Jesus, salamat sa imong pulong nga among nadunggan. Tabangi kami nga ikaw gayud maghatag ka na mong kaalam aron padayon namo masabtan ang imong pulong. Salamat karon nga gabi. In Jesus name. Amen.